Good morning, Siargao! Maayong buntag po, kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy, happy, happy viewing po, kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga, mga ka-Siargao. Ani ang nasabta sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News, para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, Andapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Magandang umaga po, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers karon og ang atong mga reactors, commenters. Magandang umaga po. Good morning, Siargao. Gikan na kang Marilyn Gloria. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Isla. Gikan na kang RR Oka. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya Jipa. Shoutout ako sa mga taga-Tawin-Tawin. Ilabi na sa akong nanay, Masing. And tatay, Ore Migulyas. Gikan na kang Ma'am Marisa Migulyas Gonzalez. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Kuya G, greet naman ako sa butihing kapitan namin sa Salvacion na si Expedito Borja o sa akong nanay, Rides Orides Borja Miranday. Thanks, Kuya G. God bless po. Gikan na kang Ronnie Borja. Salamat po. Magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Dili na tayo maglangan, mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon kung anong ulan karon, mga ka-Siargao. Pinaagi na ni Benison Estareja sa DUST Pag-asa. Ngayon ang tanong ng marami, may possibility pa ba na magkaroon tayo ng bagyo bago matapos ang 2020? Ang sagot po ng Pag-asa dyan for this week ay mababa pa. Pero meron tayong inaasahan na low pressure area or mataas na tsansa na pamumuo ng isang sama ng panahon sa loob ng ating area of responsibility. Base po sa forecast ng Pag-asa, particularly the Climatology Division, posibleng may babuo as early as Thursday or Friday dito sa silangan ng Mindanao, and then eventually over the weekend po ay tatawid ito sa Southern Visayas, Northern Mindanao area. Afterwards, tutungo dito sa may Pating Sulusi and Palawan hanggang sa makalabas ito ng West Philippine Sea pagsapit ng Linggo. So ang implication po nito, magkakaroon tayo ng maulan na mga araw sa mga susunod po na araw. Ito ay particularly due to the low pressure area and with the effect na rin po ng tail end ng frontal system, amihan, and easterly. So halos nagsabay-sabay po itong mga weather system sa atin. Kaya kung lalabas man po kayo ng bahay sa mga susunod na araw, ay magdala ng payong. Para naman sa ating magigintayan ng panahon, meron po tayong iba't ibang weather systems tulad ng nabanggit ko. Lumalakas pa rin po yung northeast monsoon natin or amihan sa ngayon. So kasalukuyan itong nagdadala ng malamig na panahon dito sa norte. Meron naman tayong easterlies o yung hangin galing sa Pacific Ocean. Ito yung nagdadala ng bahagyang mainit na temperatura at mga pag-ulan din sa Southern Luzon, Visayas, and Mindanao. Yung boundary ng easterlies at ng amihan ay yung tinatawag natin na tail end ng frontal system. Ito naman yung nagdadala ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan na minsan lumalakas dito sa may eastern section of Northern Luzon. Kapansin-pansin din po, meron tayong cloud cluster dito sa may parting Southern Palawan na posibleng magdala ng malakas na pag-ulan doon sa mga susunod na oras. Pero hindi po natin ito inaasahan na magtatagal or magiging isang low pressure area or bagyo. Speaking of weather disturbance, meron tayong nakikita na cloud cluster din dito sa southern portion of Guam, sa silangan ng Mindanao. Ito po ay nasa labas naman ng PAR, wala pang epekto sa atin, at wala tayong nakikitang implications na ito ay magiging isang bagyo pa. So possible na manggaling dito yung tinatawag natin na low pressure area na posibleng mabuo bago mag-weekend. Sa ating mga kababayan sa Visayas and Mindanao ay fair weather conditions ang kanilang mararanasan. Dahil sa easterlies, mataas lamang po yung chance
ng mga thunderstorms, lalo na po dito sa may Eastern Visayas, Caraga Region, and Davao Region. Yung central portion of Mindanao, possible din po magkaroon ng mga malalakas na ulan pagsapit po ng hapon. And over the rest of Visayas and Mindanao, itong western sections, possible din po yung mga isolated thunderstorms sa gabi hanggang sa madaling araw. Mauka na mga kasyargao, ang atong latest na update sa kaimtang sa atong panahon. Ang atong nasinati nga pag-ulan karon tungod na sa easterlies mga kasyargao nga gikan sa Pasipiko mga kasyargao. Maong pagdala gayod og payong para dili kita maulanan og pirmi kitang naay protection gikan na sa ulan. Good morning po, magandang umaga. Good morning, shout out to Yipi Yipi gikan na kang A8 Redul. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shout out naman kan Ruel Golandrina na nagtutok sa imo kuman. Salamat Perlo Crisologo, salamat, magandang umaga po. Marayaw na buntag gikan na kang Ranelo Jr. Conversion Villar. Salamat po. Magandang umaga. Oh my kaimtang kuman sa ato panahon. Gikan na kang Ranelio. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G. Good morning. Keep safe everyone. Gikan na kang Che Gabutero. Good morning Che. Happy viewing kanimo dina. Good morning Kuya G. Siargao TV. Stay safe. God bless. Gikan na kang Charles Ken Mantilla. Good morning sa tanang Siargao noon. Advance Merry Christmas sa atin lahat. Hindi ka na kanila. So, Rosel Pacanyor. Salamat, Rosel. Good morning, Kuya G. Pa-shout out naman po sa Manila o Lumapas, Mantilla o Lumapas family watching from San Benito. Hindi ka na kang Caroline May Mantilla. Salamat po. Magandang umaga. Samtang sa pinakaunang bahin sa mga balita karong buntaga, mga kasyargao, pamaskong handog gihatag sa mga empleyado sa LGU San Benito. Giapot-apot kagahapon adlaw mga kasyargao ang pamaskong handog ngadto na sa empleyado sa LGU San Benito kung local government unit sa San Benito. Gipangunahan mismo ni San Benito Mayor Maria Gina Sumando Minil ang maong pagpanghatag uban sa Vice Mayor niini nga si Vice Mayor Welewel Requerme og SB member Sammy Bagot. Bugas o grocery items ang gipang-apod-apod mga kasyargao ngadto na sa mga empleyado tungod na sa hugot o hingpit ni ining nga pagtrabaho, makugihon nga pagtrabaho dinha na sa lokal nga panggamhanan. Congratulations sa LGU San Benito o sa mga katawhan, ilabi na ang mga empleyado nga nagtrabaho sa maong panggamhanan mga kasyargao. Congratulations! Mayong buntag, Merry Christmas po kaninyong tanan. Mga latest updates nato mga kasyargao sa San Benito. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Surigao del Norte antigen testing nahunong. Nahunong ang pagpahigayon og antigen testing sugod kagahapong adlaw mga kasyargao dito na sa provincial grandstand tungod na sa kawad-on karon sa antigen test kits. Sumala pa nga dunay unexpected nga delay karon sa delivery sa mga dugang nga antigen testing kits. Maong giangyo ang pagpasabot o ang pagsabot sa maong sirkumstansya sa pagkakaron. Until further notice pa ang maong pagbalik sa free antigen testing. Ang pangutana karon mga kasyargao, unsaon man pag-uli karon sa mga syargao noon nga gustong mobalik sa atong isla gikan na sa mainland og unsang himuon sa atong gobyerno para na adunay alternative nga paagi naniini mga kasyargao. Testingan nato pagtawag mga kasyargao ang Surigao del Norte COVID-19 Stop COVID Action Center mga kasyargao para na sa pagpaklaro ni ini. Atong tawagan kung makontak ba siya o sila mga kasyargao COVID-19. Kay naman ko nakuha na number kanila mga kasyargao. Atong tawagan kung mutubag ba. Dili makontak mga kasyargao ang number nga ilang gi-provide dito na sa ilang opisina. Ato lang hanapan o interviewon kung kinsa man gali ang head
sa mga opisina para na sa mga dugang pagpaklaro unya mga kasarigaw. Di nato makontak ang Stop COVID Surigao del Norte, Stop COVID Action Center mga kasarigaw. Dili makontak ang ilang number na gihatag o gihanyag din na sa ilang opisina. Mao ka na mga kasarigaw. Ang pangutana nato karon sa mga Siargao noon nga natanggong sa mainland tungod kay wala may antigen test kits karon mga kasarigaw. Unsaon nato pag-uli din hina sa isla sa Siargao? Unsaon sa atong mga kaigsuunan nga mga Siargao noon nga makauli din hina sa atong isla kung wala namang antigen test kits mga kasarigaw? Pero sumala pa sa impormasyon nga ilang gihanyag mga kasarigaw na delay lamang ang antigen test kit sa pag-deliver. Siguro natanggong pa kini kung gi-order kini o gikuha kini gikan na sa Manila, natanggong kini kay adunay gipahigayon nga truck ban karon sa Metro Manila mga kasarigaw. Adunay mga truck na natanggong sa pier, natanggong sa mga kadalanan kay nandakop naman ang Metro Manila sa mga truck mga kasarigaw. Truck ba naman dito? Kung amunggang, kung maumang galing mga kasarigaw, hulat-hulat lamang kita hangtod weekend mga kasarigaw, posible o basin na aramo abutra ang maong mga antigen test kits. Aban, ang dako nga pangutana gayod, unsaon karon sa atong gobyerno para na adunay alternative mga kasarigaw sa pagpahigayon. Kay hibalo naman kita ang atong isla sa Siargao dili magpasulod kung dili makapahigayon ng antigen test mga kasarigaw. Ang pangutano sa uban mga kasarigaw, magpalit na lang ba sila ng private na antigen test mga kasarigaw na kamahal man? Mao ka na ang mga pangutana karon sa katawahan. Mao na latest updates nato mga kasarigaw sa pagkahunong sa antigen testing din hina sa atong probinsya Surigao del Norte. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Marajaw na buntag, magandang umaga mga kasarigaw. Happy happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga po. Good morning Kuya G, pa shoutout po kay Leo Gomez. Naglantaw ka lang, di ka naka-rosel pa kanyo. Good morning Leo Gomez. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Pa shoutout ako sa kasama ko dito na sa Papua New Guinea kay Engineer Rene Tangpuz at Melvin Rene Eli Anchika. Good morning, di ka naka-kang Rudy Longos Plandano. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pabati ako sa akong mga mahal na asawa o ako mahal na asawa kan Mercy Ganya Golandrina na birthday ni Jacuman na adlaw. Happy birthday po kang Mercy Ganya Golandrina gikan na kang Ruel Golandrina. Salamat, good morning po, magandang umaga, happy birthday. Baka naman good morning Kuya G, gikan na kang Pearl Ras kaman Pearl Ras. Salamat, magandang umaga po, thank you sa pagtutok. Good morning usab din sa mga taga Burgos. Good morning po. Good morning nga nausab Sir G Nangita from Santa Cruz General Luna. Gikan na kan Jessa A Borja. Salamat sa radyo na buntag Kuya G. Salamat magandang umaga. Good morning po. Good morning Kuya G, pa shoutout ako sa tanan nako mga lumon didon sa Consuelo General Luna Surigao del Norte. Gikan kang Ezekiel Humandos watching from Lapu-Lapu City Cebu. Mga taga Cebu, good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasarigaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, brownout sa Siargao, gikatakda karong umaabot nga Sabado, December 19, 2020 mga kasiargao, ang scheduled power interruption base na sa gipagawas karon nga advisory sa National Grid Corporation kun NGCP. Sumala pa nga ang brownout magsugod alas 5 sa kadlawon hangtod na sa alas 5 sa hapon, og ang apektado nga lugar niini mao ang kinatibok ang Siargao, lakip ang Bukas Grande Islands. Sumala pa nga ang hinungdan sa maong pag-brownout mga kasarigaw mao ang pag-shutdown sa Placer Surigao Madrid nga sub-transmission line aron paghimuon ang tapping sa mga conductors gikan sa Placer Santa Cruz line ngadto na sa gantry. Tapping sa conductors gikan sa Placer Santa Cruz line mga kasarigaw ngadto na sa Placer Surigao line. Energization sa bagong nataod nga Sir Neko
Placer Santa Cruz Transmission Line o 10MVA Santa Cruz Substation o ang katapusan ang energization sa bagong na-install nga power circuit breaker sa Placer Madrid Sub-Transmission Line, mga kasyargaw. Atong pag-asayron, mga kasyargaw, nga karong December 19, sa adlaw nga Sabado, mga kasyargaw, brownout din hina sa atong isla sa Siargao, apil ang Bocas Grande Islands, apil ang mainland Surigao del Norte, uban usab ang Surigao del Sur, o uban pang maapektahan ini, mga kasyargaw. Kay Surigao Madrid, pasabot, naa sa Surigao del Sur, o naa sa Placer, mga kasyargaw, ang i-shutdown nila para na sa pagtap, pagpuli, o pag-energize karon sa mga substation, sub-transmission karon, mga kasyargaw. Mga kanang latest update sa mahitabo nga brownout 5 a.m. to 5 p.m. 12 oras, mga kasyargaw, nga pagkawala sa atong sugang dagita. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin, Cebu Pacific mag-resume na og flight sa Surigao. Misulat na karon og letter ang Cebu Pacific kadto na kang engineer Jonelito P. Abrazado, ang airport manager sa Surigao City Airport, nga gusto na nga mag-resume sa commercial flights ang maong airlines company, labi na ang Cebu Pacific. Sa maong letter, gibutyag ang mga flights nga posibleng mubalik sa Surigao Airport nga mao ang Manila-Surigao, mga kasyargaw. 10:55 sa buntag matag Sabado ang biyahe. Surigao, Manila, alauna 35 sa hapon matag Sabado usab. Samtang aduna sa biyahe, gikan na sa Cebu paingon sa Surigao, alas 11:35 sa buntag matag Martes naman kini. Og Surigao, Cebu, mga kasyargaw, 12:55 sa udto matag Martes gihapon. Gisiguro karon sa Cebu Pacific nga pagasundo ni ini ang mga health protocols og mga requirements sa atong probinsya aron na malikayan ang pagkatakod sa COVID-19. Ang gihulat na lamang, mga kasyargaw, ang pag-aproba sa Civil Aviation Authority of the Philippines kung kaab Surigao, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates dito na sa Surigao City. Ang approval na lang, mga kasyargaw, sa kaab ang gihulat o ang approval sa probinsya Surigao del Norte para na makabiyahe na ang Cebu Pacific, mga kasyargaw. Mahinumduman nato nga nibalik na, mga kasyargaw, ang biyahe sa Philippine Airlines sa maong airport. Mga na latest updates nato, mga kasyargaw, din ha nasa Surigao City. Good morning, magandang umaga po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga. Good morning kang My Goals. Good morning, Kuya G. Shoutout naman po sa Sapuras Family at saka Gold God Farm. Keep safe na lang po and God bless. Gika na kang My Goals. Salamat. Kuya G. pa shoutout sa matod ako sa akong mga igsuon, Kokoy, Yaya, Tantan og Saidi. Salamat, Kuya G. Gika na kang Ma'am Marisa Gonzalez. Salamat, Ma'am. Good morning po. Magandang umaga kanimo din, ha. Good morning kaninyo tanan. Good morning kang Ma'am Esther Cagas nga taga Mainit. Good morning, Ma'am Esther. Salamat. Good morning, Sir G. O good morning, Siargao, watching from Ormoc. Salamat, mga taga Leyte. Salamat po. Magandang umaga. Good morning kaninyo tanan. Gika na kang Carlos Cerillo. Salamat po. Good morning ka rin yung tanong. Salamat, salamat sa inyong pagtutok. Kanyan na sa itong programa, Siargao TV News. Samtang sa laibahin, mga kasyargaw, ang atong COVID-19 update sa Caraga Region, atong pag-asayron. As of December 14, 2020, we have 28 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 14 cases from Agusan del Sur. From municipalities of San Francisco, 9. Prosperidad, 4. Veruela, 1. 1 case from San Francisco, Surigao del Norte. 3 cases from Surigao City. With 1 case each from Barangay Scandlanipa, San Jose, and San Juan. 1 case from San Jose, province of Dinagat Islands. 5 cases from Tandag City, Dilahe, 3. Bungtod, 1. Mabwa, 1. 4 cases from Butuan
City, with one case each from barangays Ambago, Ampayon, Duongan, and Taligaman. For classification of cases, we have recorded 25 local transmission cases, 2 cases with no travel history to an area with local transmission, 1 case with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 19 cases are asymptomatic, 18 have mild, and 1 severe. For status of management, 28 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of December 14, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 4,159 confirmed cases, 457 active cases, 3,513 recoveries, and 189 deaths. Mao ka na ang atong latest updates, mga kasyargao, sa kahimtang sa COVID-19 sa atong probinsya Surigao del Norte, ilabi na sa Caraga Region. Adunay naduga nga isa sa San Francisco, adin na sa atong probinsya Surigao del Norte. Ingat po, kitang tanan, mga kasyargao. Ako na sa inadugang dito na sa Dinagat. Salamat, magandang umaga. Good morning, mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, happy viewing sa tanang viewers karon. Good morning po, magandang umaga kaninyo. Salamat sa pagtutok. Dinhi na sa itong programa. Samtang sa laing bahin, mga kasyargao. Gobyerno, walay gipaboran sa pagpalit og bakuna. Giinsister na sa pag-usab ni Presidential Spokesperson Harry Roque karon nga walay gipaboran ang atong gobyerno ilabi na sa pagpalit sa mga bakuna sa COVID-19. Sumala pa nga ang atong gobyerno nakikistorya sa nagalain laing mga nasod sama sa China, Russia ug India aron mapalit og luwas ang mga epektibo gayon o kung mamahimong epektibo gayon ang COVID-19 vaccine gikan sa unang nasod nga nakahimo niini o makahimo niini og makabaligya ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Lilinawin ko po umuli. Dalawa po ang criteria natin, dapat ligtas, dapat epektibo. Ang problema, gustuhin man natin ng Pfizer, wala naman tayong makuha para sa first quarter. Ang tinatarget ng delivery na Pfizer, na hindi pa natin alam kung ilan, ay sa second at sa third quarter. At maraming hindi na makakaantay ng second to third quarter. Kaya nga po, lahat po yung mga batas natin sa procurement, yan naman po ay based on human experience. Sa panahon ng pandemya, health emergency, bibili natin ano ang mabibili natin. At sa ngayon po, ang talagang nagbibigay sa atin ay ang bansang China dahil nagkaroon nga po ng kasunduan din si President Xi na isi-share ng China ang bakuna na magagawa sa China. Pero ganyan din po ating kasunduan sa Russia, ganyan din po ating kasunduan sa India. At siyempre po, kung makakakuha tayo ng Pfizer na AstraZeneca at nakakuha na nga yung pribadong sektor ng AstraZeneca, na balita ko, mapaparami pa, at saka Moderna, and Johnson & Johnson, well and good po. Pero ngayon, the market is really demand-driven and we will get what we can procure. Wala po tayong favorites. Mao ka na, mga kasyargao, ang latest updates, ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Sumala pa kaniya, mga kasyargao, nga walay gipaboran ang atong gobyerno. Mas gipili lamang nila ang Sinovac, mga kasyargao, gikan na sa China tungod kay makadeliver dayon kini og mga bakuna. Kay nakikistorya usab sila sa Pfizer og sa uban pang manufacturers, madeliver pa ang bakuna second or third quarter na sa atong tuig next year, mga kasyargao. Maong, hibala naman kita nga ang gobyerno, mga kasyargao, o ang atong Pangulo, gusto na gayon niya makapahigayon og vaccination sa atong nasod Pilipinas. Kay wala may available sa first quarter og sa first quarter sa maong mga manufacturers. Maong, makatagman ang China og ang Sinovac, mga kasyargao, maong mas gipili nila kinikaron. Apan wala pa'y kumpirmadong bakuna gayod, mga kasyargao, kung unsa ang gamiton. Karon pa na maabot Enero na to mahibawan. Good morning, sir. Gikan na kang Jen Kursat. Salamat, magandang umaga. Good morning kanimo din, ha. Magandang umaga po. Samtang, mga kasyargao, ang atong horoscope karong buntaga.
Kini upat lamang mga kasyargaw ang asa karon. Sa ari, magsugod sa bag-ong negosyo nimo karon. Lucky numbers 11, 22, 43, 55, 33. Lucky color, cyan blue. Samtang sa Taurus, expanding ang imong negosyo karon. Lucky numbers 42, 52, 11, 32, 22. Lucky color, ivory white. Samtang sa Gemini, ang imong nawala nga money mubalik pinagi na sa increase karon mga kasyargaw. Increase sa negosyo, increase sa trabaho, increase sa salary. Lucky numbers 33, 25, 15, 51, 43. Lucky color yellow. Samtang sa Cancer, ang gi-order sa online shopping may depekto karon. Iuli ni mo na. Lucky numbers 42, 23, 31, 55, 11. Lucky color emerald green. Mga kasyargaw, baka na ang laing upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat sa mga musunod nga minuto dinhi na sa tong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, Malacañang masalubon sa resulta sa survey. Gisiguro karon sa Malacañang na adunay gihimo karon ang gobyerno aron makatubag sa krisis karon tungod na sa COVID-19. Kinihuman nga migawa sa survey sa social weather stations niadtong November nga 48% sa mga pamilya nga Pilipino ang giingon nga kabus sila. Sumala kang presidential spokesperson Harry Roque nga masulubon ang maong resulta sa survey tungod na usab sa epekto sa mga nagpadayon nga lockdown o quarantine sa atong nasod. Ginsister usab ni Roque nga lakip sa gipaningkamutan karon sa gobyerno ang pagsiguro nga makakuha dayon og bakuna ang atong nasod aron magamit kini sa milyong Pilipino. Dugang pa nga bakuna lamang gayon ang solusyon aron mahuman na ang pandemya. Mga na ang latest updates mga kasyargaw sa kauluhan. Sa ngayon po, patuloy po ang ating intensive na negotiation sa siyam na kumpanya na po, kasama na po dito ang Pfizer at saka AstraZeneca. So sa ngayon po, meron po tayong at least advance, nag-aaral na po tayo, tinatawag na advance negotiation sa apat po na malaking kumpanya at patuloy po ang exploratory talks sa other five companies. At nakikita po natin na talagang sa ngayon po, may mga challenges po tayo. Unang-una, nakita po natin na talagang yung mga vaccines ay 80% po ay nakuha na po ng mayayamang country. But we are very hopeful na yung clarion call ng ating mahal na Pangulo na magkaroon ng tinatawag na equitable access ay ginagawa po natin. Sa ngayon po, most probably baka magkaroon po tayo ng
vaccine ng first quarter, most probably March, and then also ang second tranches po naman natin is second quarter, third quarter, at fourth quarter. But we are expecting na yung volumes ng ating mga vaccine will be coming at the early third quarter. Mao ka na mga kasyargao, ang pamahayag karon ni Secretary Galvez. Kuya, may boses ni mo, Sir G. Salamat sa iyong pag-ingon din na sa live stream. Salamat na off day ang ako mic, mga kasyargao. Mao ka to ang pamahayag ni Secretary Galvez. May tungod na mga kasyargao sa gipahigayon karon nga pag-negosasyon sa atong gobyerno sa Nuybe ka kumpanya nga mi-develop sa bakuna, lakip ang Pfizer o AstraZeneca, mga kasyargao. Samtang gibutyag usab niini nga posible sa Marso 2021, mga kasyargao, naanay bakuna nga pwede natong magamit para na sa vaccination sa atong nasod Pilipinas. Salamat sa pagpahibalo kaninyo na walay boses na ako. Salamat. Good morning. Good morning kang Randy Archaga Santisas. Mayong buntag, Sir G. Palihog o greet ni Yasi Santisas og ni JM Rivera. Ika ni Randy Archaga Santisas watching from Manila. Thank you, Sir G. God bless. Good morning po. Good morning, Kuya G. Watching here. Again, gikan na sa Imus, Cavite. Good morning, utro sa tanan taga Siargao, ilabi na sa mga taga Sayak. Shout out sa Pobe family. Labi na sa ako, guwapo na Manoy, Edwin. Merry Christmas sa ato tanan. Salamat, Kuya G. God bless us. Gikan na kang Jackie Sunima. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Salamat kan Jessa Borja, kan Jackie Sulima. Salamat sa pagpahibalo. Nga walay boses na ako, walay madungog. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Anchor Man, classmate. Grabe, dili naman ka ma-reach ras. Gikan na kang Heinrich Monta. Salamat, Heinrich. Salamat, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning sa mga tagalipata. Good morning kaninyong tanan din ha. God bless. Open na ba ang imong computer shop, Heinrich? Salamat. Si Monta. Good morning kanimo din na Monta. Abli na ng imo computer shop, Monta. Salamat. Good morning, Kuya G. Labi na sa ako mga lumon na Andales family din hina sa GL. Good morning, kayong Andales. Salamat po. Magandang umaga kanimo din na. Good morning. Shout out. Shout out kang Monta. Monta, salamat. Magandang umaga sa pagtutok. Din hina sa itong programa, Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargao. Samtang sa live bahin sa atong balita karon, ang dugang na horoscope, mga kasyargao, sa Sagittarius, mopalit og bag-ong gadget kay mas dako ang gastos sa repair. Lucky numbers 25, 55, 33, 41, 11. Lucky colors bamboo brown. Sakto sab. Magpa-repair ka, dako ang gasto. Palit na lang bago. Samtang sa Capricorn, appreciate nimo ang helpful person sa imo. Lucky numbers 51, 11, 33, 22, 43. Lucky color, dollar green. Samtang sa Aquarius, mga kasyargao, prioritize nimo ang imong health karon. Best opportunity ang muabot sa imo. Lucky numbers 51, 11, 21, 41, 33. Lucky color, turmeric yellow. Samtang sa Pisces, ang kilig factor, dili forever. Ang love, dili kini mag-sustain sa crisis situation. Lucky numbers 23, 33, 11, 52, 41. Lucky color, ruby red, mga kasyargao. Mao ka na ang atong mga horoscope karon, mga kasyargao. Kinigiya lamang, mga kasyargao, para na sa pagkabot nato sa atong success, mga kasyargao. Mao ka na ang atong mga horoscope karon. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, hingpit nga negosasyon sa bakuna, gihanyag, mga kasyargao. Human na di ito. Pagbakuna sa Canada, gisugdan na, mga kasyargao. Gisugdan na o miarangkada na, mga kasyargao, ang COVID-19 vaccination program sa Canada. Tungod niini, ang Canada ang ikatulo nga nasod nga migamit sa bakuna nga gigama sa Pfizer BioNTech. Human nga gisugdan kini sa United Kingdom o Amerika.
ang ilang mass vaccination program. Giingon pa ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga mga healthcare workers o mga senior citizens ang unang makadawat sa COVID-19 vaccine sa Canada. Mga kasyargao, ako ng latest updates dito na sa Gawas sa Nasod, mga kasyargao. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan, magandang umaga mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargao, ang atong COVID-19 update sa tibuok Nasod, Pilipinas. Good morning, magandang umaga. Ang atong total cases karon mga kasyargao sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas, miabot na sa 451,839 mga kasyargao. 24,160 niini ang active cases, 418,367 ang naka-recover na, samtang 8,812 mga kasyargao ang nangamatay. Samtang sulod sa 24 oras nga milabay, dunay dugang 1,135 nga mga bagong kaso sa COVID-19 sa atong nasod, Pilipinas. Mawala ang latest updates mga kasyargao sa atong COVID-19 sa tibuok nasod, Pilipinas karon, mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat mga kasyargao sa inyong pagsuporta din nila sa atong programa, Siargao TV News. Mga kasyargao, nagsugod na ang simbang gabi, kagabi o ganinang kadlawon, ang Misa di Gallo, mga kasyargao, tungod kay 9 days na lang, Pasko na! Pasko na mga kasyargao, nagsugod na ang simbang gabi o Misa di Gallo. Kagabi mga kasyargao, nagsugod na ang simbang gabi. Alas 6, alas 7, alas 9, alas 8 ang Misa. O pagkaganina mga kasyargao, adunay nakit-an nako alas 4. Misa di Gallo. Mga kasyargao, nagsugod na usab ang Misa di Gallo. Siyempre, ayaw kalimti mga kasyargao nga ipatuman gihapon ang health protocols. Nahibawa nato nga ana sa 30-50% ang pasudlon lamang o pasudlon lamang sa mga simbahan mga kasyargao. Ang uban sa live streaming na lang nangita, ang uban sa schedule na lang. Tumala pa sa CBCP mga kasyargao kung Catholic Bishops Conference of the Philippines mga kasyargao. Para dungagan nila ang mga misa para na sa Misa di Gallo o simbang gabi. Para dili magtapok-tapok mga kasyargao mga katawhan. 9 days na lang mga kasyargao, Pasko na. Siyempre dili na to kalimtan ang pagsaulog mga kasyargao sa kapaskuhan. Ang pagkatao sa atong manunubos nga si Jesucristo. Good morning, Merry Christmas po. Mao kana ang atong countdown karon mga kasyargao sa atong Christmas karon. Naay nasaya nga technical din ni mga kasyargao. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Gikan na kan Jan Jeriel Galgo. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G. Mauyan na buntag, mainit. Gikan na kan Jan Rex Abzon. Nasa mainit day ka Jan Rex Ron. Good morning, magandang umaga na sa mangka din ha karon. Good morning, magandang umaga kaninyo din ha. Shout out kaninyo din ha. Salamat, magandang umaga. Dini na lamang ko kutob mga kasyargao hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargao, pagpakabana, pagbantay, makisayod aron dili kita mahisok kamot. Nining shoutout pahabol, pa-shoutout Kuya G sa Modelo Family. Shoutout, gikan na kan Jan Jeriel Galgo. Salamat. Kaya nyo nagalagad sa live stream, Kuya G. Good morning po, kaninyong tanan. Maayong buntag.